Maujud pa kani ang dahilan sa akong pagka-shooter, no? Ako na itong tistingan og labay ang plastic nga di na ko ni gunitan kung makashoot ba ko. Dawbe? No, sa Dawbe? Unsa man si Miti niya? Agay! Baka naman ko ka ibo. Tira na ko sabi na ganita na ako ni. Unsa man si Miti? Nagjulinay siya ka isa. Muintra ko, bi. Mahibal-an ni ron kung makashot ba ko. Kaya ako na siyang gigunitan. Grabing Miti, oy. Mo din shooter na kay ka. Kaya mo din yung ginapraktisan. Uy, nakita na din mo kung tirada, Claire? Kita mo lang? Uy, unsa man na yung gigunitan, Biti? Ini? Wala, oy. Asa man di ka mo adto? Biti, ay saba na yung pawik sug ni Maria, ha? Nibaliktad na ko. Sa imuhan ako mukampi. Kaya nagita ang guna ko sa durong pawik sa itong niagi ba? Maluyahon kaayo. Sa ato pa, dako dahil mo pagsalig sa akong tirada. Lah, si Biti man nagsiklir, oh. Ano nga man na si Claire? Nakampi man na silang dudong pawiks. Laila Maria, Biti. Sige, Claire. Biti, Claire! Asa mo ato? Laila Maria. Nalagi ka din, Claire. Ay, ina, nakampi na mo kang Biti. Sumbong dati kang Maria. Dili di pwede magsabay ni Biti kadto dito ka. Kadudong pawiks ba yata? Tara na. Strita, oy. Inani yung tatong tiradaha ba katong naglaban mi ni Biti. Pero sige lang, napamay rematch. Ispatira gid sa kong anak, eh. Maria, pamahaw na. Unya na nang imong pagdula-dula diha. Uy, ma, kita day ka. Sige, ma, mamahaw na ko. Uy, Maria, asa naman ka? Nananoon mi, unda na nung pagdula diha. Dula ta. Uy, mamahaw sakto. Kaya wapakoy kaon ba? Pamahaw sa mo diri day, dong. Manala na ba? Pagdula ta mi diri. Oh, oy, wa. Maria, asa naman yung pangbato? Ingon karon daw. Relax lang, Biti. Ka-excited po nimo. Basig maghilak ka unyag mapilde. Relax, Japon. Wala ni kabalo si Maria ba? Malibaliktad na ako. Kambiti na kumuabay. Naunsa ka, Claire? Wala, oy. Nagsugod na po kagyaw-yaw ba nga ikaw rang isa? Dula-dula sa tanin niyo, pasingot ba? Samtang nagpaabot na kayo dudong pawiks. Tara, bula. Halos gikalot naman ako ni diritanan palibot. Wala mangyod. Posible kay mawala diri sa akong gilungan. Ug walay nagkuha. Tingala bitaw pud kong Biti. Nanikalit lang kay spotter. Dili ka siya ay nag... Paniban ko na si Biti.